Yes! Men. Hindi ka, naglisod kayo kung pagkakay kayo. Ay, pangingala ni. Ano kayo? Atong Diyos maayo. Men. Yes. Please, kita sa konti. Sino? Ayurat. Atong Diyos maayo. Iyagit ang iatiman. Wala ka niya pasagi. Sa panahon sa atong kasana. Kausaban ang imong higala. Kausaban ang imong hinigura. Kausaban ang imong hinikana. Ang atong Diyos wala'y pagkausap. Sing it, woo! Sing it, hallelujah. Sayaw, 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 sayaw. Lukso, sige lukso sa kalipay. Ang atong Diyos wala'y pagkausap. Ang atong Mayo. Atong Diyos maayo, iyagit ang giatiman. Wala ta niya pasagi. Sa panahon sa atong kagulanan. Ang Diyos wala'y pagkausap. Ang atong Diyos wala'y pagkausap. Iyaan po ta, yes Lord, Father God, wala gyud kay pagkausab sa among mga kinabuhi. Amahan, gikan ka sa unahan tud karon Lord, maayo gyud ka sa among kinabuhi. Ikaw gyud ang Dios nga nag-uban kanamo. Salamat sa imong paghatag kanamo kadasig, Father God. Ikaw gyud naghatod kanamo dinhi sa bukid nga dako kayong kasayon Ginoo sa among paglakaw. Ikaw gyud ang naga-provide sa among kusog, naghatag og kalipay. Naga-continue ka, naghatag og kalinaw sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat sa mga kaanak nimo nga nagmadasigon continue Ginoo. Salamat sa imong pagpanalangin o pagtabang kanamong tanan. Nga ikaw gyud nagahiusa kanamo karon nga kahaponon, Parigad. Salamat pud mi Ginoo kang titing karon nga andam pud siyang madinawaton sa imong pulong karon nga kahaponon. Nga ikaw gyud nagahiusa kanamong tanan, nga ikaw gyud naghatag og panahon og time sa imong mga kaanakan nga magahin gayud og oras para sa imong among pagpamati sa imong pulong, Parigad. Kung unsa gayud ang imong ipadayag kanamo karon nga kahaponon, Lord. Pasalamat kami, Lord, nga ikaw gyud mag-auban kanamo gikan sa among pagsugod, sa among pagdayeg, sa among pamati sa imong pulong nga wala gyud makadistract gayud sa amo Ginoo aron masabtan namo imong pulong unsay kabubuton sa among mga kinabuhi nga buot nimong ipasabot, Lord, nga pagtubos ka namo Ginoong Hesus ug wala gyud lain namo nga gisaligan ug isangpit ug ginabayaw ug ginaday Ginoo sa tibok namong kinabuhi. Ikaw lamang gayud Ginoong Hesus tungod kay imong pagkamaayo, pagkagamhanan ug pagkabalaan wala gyud makatupong kanimo, Amahan. Lord, padayon kami sa among pagdayeg kanimo karon nga kahaponon. Salamat kay ikaw gyud ang mag-auban kanamo. Tud may kinabuhi ato siyang daygon, ato siyang salamatan, ato siyang simbahon, ato siyang ampuan, ato siyang ilhon, ug ato siyang higugmaon. Kay siya ang una na higugma sa ato matud pa sa Bible. So ato siyang baslan pod sa atong pahigugma, pinaagi sa atong mga pagsakripisyo. Sa atong pag-ani sa bukid, nagsakripisyo na ta para sa Ginoo. Tunsugdan gi mga igsuon. Lamori sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya, lamang bumatagbaw. Sa magdagalaw, Ginoo. Yes, Lord, Father God. Salamat sa iyong kapasensya ay kaayuhan. Sa presensya mo, kasiguruhan. Sa presensya mo, adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya
Father God. Magatingungha yun mi sa pagsunod sa imo. Tanang itinuha Sa mo pagtingungha sa pari sa kasing-kasing ko. Thank you so much, Lord. Sa imong presensya lamang kumatagbaw sa matagal na itinuha. Sa presensya mo, Adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos. Sa presensya mo, Diyos. Ako nagtinguha. Siya mo may kaayuhan sa presensya mo, kasiguruhan. Sa presensya mo, adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos. Sa presensya mo, Diyos. Ako nagtinguha. Sa presensya mo, may kaayuhan. Sa presensya mo, kasiguruhan. Sa presensya mo, adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos. Sa presensya mo, Diyos. Ako nagtinguha. Oh yes, Father. God, sa imo kayong presensya, gayud kami nagatinguha, Lord. Na wala gayoy lain na mong lipayon, wala gayoy lain na mong daygon, wala gayoy nga among lain nga simbahon, wala gayoy lain nga among pagasaligan, wala gayoy lain nga among pagalauman kundi ikaw Ginoong Hesus, din higayod sa among kinabuhi, Father. Thank you so much, Lord, sa imong pag-andam ug luna para kanamo. Thank you so much, Lord, sa imong pag-andam ug mga plano para kanamo. Thank you, Lord. Nawala gyoy lain na mo nga pasalamatan. Among igabalos kanimo, Father God. Ang imo gayud nga kaayo. Salamat sa imong presensya nga naa ka namo karon nagauban sa matag usa. Salamat sa imong pagdungog sa among mga pag-ampo, pagpasalamat. Mingin nimo gibiyaan. Wala gyud mi nimo gipasagdan, Lord. Wala gyud mi nimo gitalikdan. Bisan pa usahay sa among mga kasaypanan nga dili kami usahay tarong sa imong atubangan, pero ang imong gugma, ang imong presensya kanunay gayud nga tarong dinhi sa among kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, kay dili gyud ka mubiya sa among kinabuhi, hangtod sa kahangturan. Ikaw gyud ang Dios nga mag-uban ka namo. Mao na nga dalaygon gyud ka sa among kinabuhi karon nga kahaponon, Father God. Salamat, O Dios, sa imo gayud nga pag-uban ka namo karon nga kahaponon. Akong gihinginan ang buhat sa kaaway, Father God, nga in Jesus name wala gyud maka-distract sa among continue karon sa among pagpanimbahon karon nga kahaponon, Father God. Ikaw gyud mahimong focus sa among mga kasing-kasing una-una. Bisan pa sa magadala karon sa imong mensahe, Father God, ikaw mag-aandam, focus gayod ang kasing-kasing una-una gayod sa mga pulong, Lord, nga ang imo gayong pulong mao gayoy mo gula siyang bakba, Father God, ang imong kabubuton mao ang matudlo sa among Father God. Salamat kay ikaw gyud mag-aandam kang Tessa, Ginoo. Salamat sa imong anak nga ikaw gyud magahikap ug magatudlo ng imong balang espiritu ngadto kaniya, Ginoo. Ikaw gyud magabubo, ikaw gyud ang magputli, magbalaan kaniya karon nga kahaponon, Father God. Himo siya nga takos gayod aron ang imong pulong gayod dili mo gayud mulabay nga kawang dinhi sa among mga kinabuhi, Father God. Nga ang imong pulong gayod nga among mabati, Ginoo, amo gid makatunan makinabuhi namo sa tibuok sa tibuok simana, Father God. Mao gid ay among hunahunaan, Ginoo, imong pulong pinaagi kang Tessa, Father God, nga mahimo gayud namo nga kalig-on sa among pagtuog pagsalig diha kanimo
ug sa among paghigugma nga motubo gayud mi diha kanimo parigad among espirituhanon nga bahin Lord ayaw itugot Ginoo nga imong pulong mulabay lamang nga kawang dinhi sa mga kasing-kasing una-una mapokus ni ug mahimong kinabuhi ug mahimo kaming buutan diha sa imong atubangan Ginoo ning tanan amahan ang ako lamang kani nga gipangayo ug gipasalamatan nga daan tungod kay imo na ning gitubag nga mga pag-ampo parigad ug thank you so much Lord ang akong ibalik imong ang dungog ug himaya diha lamang sa imong buhi nga ngalan sa pangalan ni Jesus amen. Amen.